Gibanabanang 30 anyos nga lalaki na palgang patay sa kahumayan sa barangay Puok, Dakbayan sa Talisay, ganinang buntag. Si Chona Canion sa report. Pasado alas 6 sa buntag, napalgan kining lalaki sa tunga-tunga gyud sa humayan diya sa sitio Kabutoy, Barangay Puok, Talisay City. Pipila ka metros lamang kini gikan sa Barangay Road. Sa inisyal nga pakisusi sa Talisay City Police Station sa mulupyo sa dapit, gingong alas 2 sa kadlaw nakadungog sila og buto-buto sa armas ni fuego o gingong adunay puting van nga misirit og padagan palayo sa dapit. Gituuhan sa kapulisan nga may kalambigitan sa gidiling drogas ang motibo sa krimen, gumikan kay gingong adunay duha ka putos nga nakuha sa bulsa sa biktima. Siguro dahil sobrang addiction na rin sa drugs, marami siya siguro may atraso, kaya yan ang nangyari sa kanya. Hangtod ning pagsuwat, wa pa mailhi ang maong biktima. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisda.